manunay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista ni Santa Maria Birhen sa Rosario. Kani siyang Birhen sa Rosario mao ni ang ato sang gibasihan nga ang month of October gideclare nga month of the Holy Rosary. Sige ba mo rosaryo diha karon sa inyong pamilya? Maayo kay wa kayo ni tubag. Kinahanglan kayo ta aning maong debosyon kay makigsuod ta sa mahal nga Birhen pinaagi nining mga misteryo sa santos nga rosaryo. Nagkigsuod sa ta ni Hesus ug sa Ginoo ug mapalayo ta sa yawa. Atong iampo nga ang atong mga pamilya, labi na kita mga Katoliko, ato gid untang dumdumon ang pag-ampo sa santos nga rosaryo sa kada adlaw. Ug ang atong mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno magpatalinghog unta sa pulong sa Ginoo, labi na gyud sa pagkamaampuon aron masulbad ang atong mga problemang nasudnon o maprotektahan ta niining mga kalamidad sama ni mga linog, mga bagyo. Kay nagkinahanglan magita sa gahom sa Ginoo nga manalipod nato. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang mga pagpalit og slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga bunga sa ilang kamanggihatagon labi na sa maing panglawas o panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong siyudad sa Ninibe, ug isang yaw didto ang gipamulo nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kayong siyudad ug nagkinahanglag 3 ka adlawng pagbaktas tadlas niini.
Si Hunas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas, mingon siya, laglagon ang Ninibe tapos sa kauhaag 4 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Ninibe mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siya sako ug milingkod sa abo, ug nagpadala siya pahibalo ngadto sa mulupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila, nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa, nausab ang laraw sa Dios, ug wala na niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa kahilad man nagatuaw ako kanimo Ginoo. Ginoo patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. O Ginoo, magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw Ginoo magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Papaabuta ang Israel sa Ginoo, kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kadautan. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay.
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kristo. Matod pastubag nato sa Salmo sa to, O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Lingiyay mong tupad ina daghan kag kalapasan, di gyud ka kalahutay. Ang nakanindot lang kay ang Ginoo dili magtimaan sa atong kalapasan. Mahinumdom lang siya, pero dili siya magtimaan. Di man siya malimot, pero di niya timanan. Unsa may kalainan sa magtimaan? Kana bang imong ikarga, ang niagi ikarga nimo sa karong present. Para ninyo mga asawa o kamo mga bana, kusog kay mo ana, no? Inyog yung subay-subayon. Hangtod na lang hinoon ang gamay kayong dipikto karong adlawa, mahimong dako kay ikarga manimo katong 10 katuig nga milabay, katong 15 katuig nga milabay, ikarga pagid nimo diha. Gamay ra man gid unta kayo na. Hasta pagutong imong ex, imo pang ikarga diha, no? Pariha lang gid mo, pariha mo, way mapili ninyo mga animal mo ana, ikarga. So ayaw gyud timan-e, hinumdumi lang pero ayaw timan-e. Mao nay kinaiyas Ginoo, dili siya malimot pero dili siya magtimaan. Unsa man na siya? Gigamit sa Ginoo ang iyang pasaylo. Kana bitang kada nimo hinumdom sa dipikto sa usa ka tawo, pasayloa. Sige lang gyud pasaylo. Mo na ingong Ginoo, kapituan kapito gyud. Way limit. Ikahinumdom nimo sa imong apan nga uwaw kay kastanan, pasayloa. Ikahinomdom nato sa flood control, pasayloan. Pasayloon ang nakasala, pero dumtan ang sala. Unsaon man pagdumot sa sala, nga kanang korupsyon, unsaon pagdumot, bungkaga ang sistema sa korupsyon. Sugdis imong kaugalingon nga dili na ka mangurakot, mag-practice na kag transparency and accountability, mag-practice na kag higugma sa imong isig katao, dili sa imong kaugalingon. Mauna siya makabungkag sa korupsyon, sugdan gyud kaugalingon. Ikaw niya pader, dili na lang na ipapriso ang mga nagkurakot nga trillions man ang ilang ikurakot. Ipapriso out of love and justice. Pasabot, prisuhon ka tungod kay gihigugma kanako.
Ana ba? Murag ka nang nahigugma ka sa imong iro. Nya mang imong iro magsigig laag. Sao man nimo? Tangkala aron di nakalaag. Mao sa nang ato mga officials sa gobyerno nga nagsigig pangurakot, nahigugma man ta nila, prisuha dayon. Ayaw buhii, kag imo nang buhian, magsige, nagpangurakot. Ang kamot, ana, kakurog-kurog man, kwarta may gipangita. Ang ana, ang utok, ana, sige, hunahuna, unsaon pagpangurakot, prisuha, out of love. Unya, matod pa ni Kristo, pagaduawa lang. Unya, unsaon pagkapriso nga ang gusto sang mo priso, utro man sa mga kurakot. Maunang nanay na nawagan karon people power na lang tayo kay wa na kuno gi-cancel na sad kuno ang hearing sa kanini ang flood control gi-cancel na ni kisa to nang leader nila karon sa Blue Ribbon Committee si Ping Lacson. Nya mura ra baga plano nga ambot na dayon na ba to mura siyag mo resign sa pagka-chairman sa Blue Ribbon awan na gina lusaw na gina si na paingnan. Nagkagubot naman sila kay ang focus ni sa Blue Ribbon Committee sa pag-administer na aning Senador Ping Lacson, ang focus gisigihan na ang focus ang mga kapwa senador naman kuno niya. Ang gisigihag mention sa social media o sa mga tao o sa mga opisyal sa gobyerno, mga senador, congressmen nga si Romualdez o si Saldico, wa naman ma-focus ni Ping Lacson dito naman sa senador. Ambot lang na nila gubot sila. Nga naman, pulos manggod sila di mo angkon sa ilang partisipasyon sa graft and corruption sa atong nasod. Magsigi man lag tinudlo ay wa ko'y labot, ikaw ra isad an ana manggod ilang style. Ang gustos Ginoo, ayaw pagpakaaron ingnon, angkon. Ayaw pagpakaaron ingnon. Gilinga imong tupad. Ingna, kapila na ka ng urakot. Ingna, mo angkon ba? Sige, ingna. Nakapila man ka ng urakot, be. Kapila man ka nga ang imong gihunahuna, ang imo radyong kaugalingon. Nganong nahitabo maning ni ang daghan kayong balay og pamilya nga hapit way kaon porti pag yung gubaonas balay dinhis atong palibot tibuok Pilipinas nganong nahitabo man nga dunay extreme poverty dunay extreme riches sa mga Filipinos. Di man kakakita ani ngadto sa Japan, di kakakita ani ngadto sa South Korea, ngadto sa Singapore. Di ka kakita na extreme poverty nga ang balay gayaka nila siyuta nya manghigda sila diha siyuta. Wow. Adto kag Japan, di na pwede. Bisag adto ganis Amerika, di na pwede sa Amerika. Bisan ang ilang gitawag dito homeless, naagya po'y lugar nga ilang gipuy-an. Di lang sila mo claim nga ilan ang balay, pero giatiman. Nganong naaman tayo mga igsuon nga dili lang bati og balay, dili lang bati og higdaan, wa pagihapit kaon, kakhatuka. Sa ubang nasod, og tapulan gyud ka. Labi na sa Amerika nga, naadtuan ako, naaman gyud kay rasyon gikas gobyerno. Nya pangitaan man gyud kag paagi nga, mabuhi ka. Bisan pa sa imong kabuang. Pero kita din daghan kayong nagbinuotan. Drive anang tricycle, anang na ang mga e-bike, hapit way kaon, tunulan hinoog syabo, tunulan hinoon og swirtris, tunulan hinoon anang mga scatter og uban pang sugal. Anha mamasin ang ato mga pobre kayong Pilipinos. Nganong nahitabo man na niya, samtang ni atay mga officials gobyerno nga tag-upat kabuk helicopters, tag-tulo kabuk eroplano, na ay tag-40 kabuok na mga SUVs, tag-napo kabuk mansions,
Pilipinos na nga niya dinis ato. Tungod kay naman waay ang kunay sa sala nagsigig protektar sa atong mga sala. Muna kining atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria sa Pilar, ikalima marunatong ikalima ba? Ikalima nga nobinaryo, minor novena man ni lig-ono nato atong pagtuo ug usas timaan sa lig-on nga pagtuo kanang magampo ta sa santos nga rosaryo every day. Every day. Minus kaayo ang corruption sa mga taong maampoon. Naman gi masudlan ang utok, pero minus ba kung sa kuan pa na siya, kung sa kana pa ng imong lababo ang musod dito nga og nalang jud kay strainer ba kanang sa strainer ba tawag ana kanang saan ang musod dito na may hugaw nga musod gagmay ra dili maka-clog up pero open gid na siya wa jud kay tigsaan na suda dito wa dili dangatag usa ka semana clog up na nang imong lababo nilingya imong tupad ing nawap ay ni clog up nimo wap ay ni clog up kana bang di na mulihok ba usahay ang di na mulihok nato kanig yung atong mercy ang pagkamaluluyon di na mulihok nay usahay nga makaingon ta may rag mamatay din adyo ka maluoy nya maghuwat na sa taglinog maghuwat na sa tag mga katastrofe una na sa tamaluoy pero kung wap agani ng linog wap agani ng mga kadaot agi-agian lang gina nato ang mga tao makaluluoy kayo agi-agian lang nya inig linog na inig bagyo na inig landslide na ala luoy-luoy dayon dadayon anang daghan kaing pagkaon daghan kaing mga materials unya mahilom na sad to sige na sa agi-agi naras imong gate naras imong agianan sa imong dakong balay nas imong agianan igawas nimo na ay daghan diha nga hapit wa nay kaon agi-agian lang kay ngano man ni clog up na ang imong pagkamaluluyon di na kamubati kamo gani mga asawa na magiusahay wa na moy kaluoy sa inyong bana agi-agian na lang ninyo wa na moy tagad-tagad hindi tinuod nya magsigi mog simba diri magbrunda pagyud nya human sakto man gina magbrunda magid ang babae ako believe ko din kaning parokyang haba believe ko ninyo nagbrunda gid mo congratulations congrats pwede na mo mga matay kamong gabrunda pwede na gid mo mga matay. Pero kung ni-clog up na ng inyong virtues, ang pipila ka virtues ninyo, ni-clog up na, patay ka diha. Muna, importante ang daily rosary. Nga nung makakuha mas clog up ang daily rosary, upat guna ka misteryuhan nga atong pamalandungan, the complete package of God's life. Dinhis kalibutan nga ni kuyog si Mama Mary sa kalipay, sa kasakit, sa himaya o kanini ang kahayag. Og ato ng pamalandungan bisan usahay magduka-duka na ta diha og pangadji. Pero na gina siya epekto. Nay epekto. Ang rosaryo ni Papa og ni Mama bisan dili perfect kay magduka-duka man sa to sila usahay. Sabatos Mama mag-ingon na Santa hangtod mag-agas ng laway ang katog. Pero tungod kay gadako gid mi nagtubo gid mi nga nagsigig yung rosaryos mamag papa maor gid toy tawgo na kog abundance sa among pagpuyo kay hapit mamiway kaon among balay busluton kaayo ang atop busluton ang bongbong niya gamay kaayo among balay kanang tos bukid ba kanang typical sa bukid niya sige mi nga tog pangobra la pangguna ng uma pobre gyud kay ba pero kana gyud kada gyud humag panihapon luhod gid na la rosaryo bisag mahubog si Papa mo check up gina humanamog rosaryo
wapa. Uli niya ba kagabi mama sad buangon sa tos mama di man sad mo rosaryo guwas papa. Kay samok man sad kami mga bata. Uli ni papa mga alas 9, alas 10 sa gabi mingaw na makinas bukid. Mangutana gito siya nagrosaryo na mo. Soko sa mama, kinsay mo rosaryo dia, way mo sabat. Magrosaryo din tos papa, hubog kay tingog, Santa Maria, sa Diyos, ampo, isala. O say, siyarang usa, kay si mama mo, tikongkong sa dito, sapot naman, dana pa, para sa sabat-sabat dito. Hubog kay tingog, pero humnon gito niya. Ningkamot ba? Niya kaming nagtubo, wa lang tuyua, way gasulti namo, way gasugo namo, kaming yung 5 ni alagad sa simbahan, sugod 1985. Ni alagad gid mi Legion of Mary choir. Mulakaw gamig tag-unom ka kilometro. Mubadlong magpapa namo. Kamo sige na lagi mo glakaw. Hay masan mi maglakaw pa nga naa man sa kapilya naa sa simbahan. Ako gyud mabadlongan kay ako may leader nila. Ako may leader. Ikaw si kagwan na hasta ako mga silingan. Ikaw gyud makaingon mga unsa gyud mo dia pamatyon mo dia dan. Sige lang gyud lakaw. Tanawa, hangtod yun na pari ko. Hangtod yun na purti na kumubaligyag slat. Tanawa, di ba ka mo natakda na mo, no? Ako, lipay kay ko nga, kaniba dinis Compostela, doon na gini pag-asa ng parokya hatingali. Oy, kay, kusugan ninyo mamaligyag slat? Oh, pakpak. Abot ko may nga to, suroy-suroy, may nga to mga kapilya, atos bukid. Kamao na mag-slat? Nako, liba dito San Vicente, ako ra magisige giyaw-yaw dito na ipipila baligya pero dili jud kayo. Kamo din believe kay ko hastang kinagamyang kapilya na maligyag slat. Di house to house pa. Nakuha ba sa kay mga scammer ani? Oy pagbantay mo ha, oy pagbantay gyud mo. Kamo sa mga hatag og slat ay gyud mo salig dayon kay daghan kay mo sakay gyud. Daghan sa social media, sa online og sa aktual. Unsaon man pagsiguro, siguro agyod nga gikan na dinhi nya na ay resibo, nya ang resibo na ay numero. At least kanang inana nya ang katapusan gyud tan-awa ang namaligya og aktibo ba sa simbahan unya wa ba siya record sa iyang pagkagwat sinangga o pagkagwat sinanggo. Pero buangon gani na niya na maligya, dudahi gyud inaadto lang ko ngadto sa opisina oy. Adto lang ko dito mo palit sa parokya. Sa dili lang niya. Ilado na kay nani mo, kani gidispalkom gito sa unang among tampo-tampo diri gani. Tugeng among dawat-dawat gidispalko man ani. Ano ba? See to it. Kamo sad prudence pod kay na magi mo sakay ani pero believe kay ko ninyo. Congratulations. Ana. Nya kamo sang naa sa social media, nanang murag nindot sa dangin yung response, no? Mo na atong i-announce ron ng atong update. Mga bunga man ni sa pagsigi na to Rosario. Oy, congratulations di ay. Sukad atong October 1, wa nagihunong ang nagrosaryo dire alas 5 buntag. Oh, nindot tay. Pak. Pwede na sila mga matay tanan. Tungod ng ilang kabuutan. Ang atong grace, ang atong halin, uy, first time ni, tanawa, puro 66,666. Moingon ra ba na, abot manig 5 ka 6, ingon islang ngilad ra ba ng 3 ka 6 pa der, istorya na 5 naman sa ni onya napay 633,334 ka slots na available tag 100 pesos per slot nya nani 70 slot challenge tag 7,000 per challenge 215 na ka challenges atong nadawat ang PPSC kani para sa atong mga projects dinhi ang atong halin niabot nag 32,636 niya na pay 67,364 ka slots nga available tag 100 pesos per slot niya do na ni 162 slot challenge
nga tag 16,279 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR katong Divine Powerful Response atong ihatag ni ngadto sa mga biktimas linog niabot nag 4,258 ang atong nadawat nga slots. Nya wa ni limit tag 100 pesos per slot. Nya nakahatag na sad ta og 15,000 ginagbay lang usa sa mga direct need sa didto sa nanginahanglan. So murag na natay more than 40,000 atong na-contribute. Nya kaning nahibilin ato laning budgeton para human sa atong pista dinhi mo himo ta didto og kuana hiniusa nga pag kanaganing panghatag ato usang sorbihon o asa ta manghatag didto. Di lang ta mudungan-dungan o sa karon kay gadasok pa man sila. Inig awan-awan na lang. Ibaw magitang di gina nila mahurot kay ang uban ana nitagam naman. Sunan ka na ako'y kaila nga 30 hours silang nag-travel back and forth. Para manghatag, ni-travel sila 30 hours, diha ra gid sila sa karsada. Imagine na, grabe ang sakripisyo sa nanghatag. Kung kining maong gugma ba, o tinukmod man ginis gugmas mga kabos o nanginahanglan nga mga Filipinos, kung buhaton ni tibuok Pilipinas, susihan ninyo mga government officials o kitang mga church officials, purting daghana nga murag na nga guba na ang balay, guba pagid ang ilang pangwarta. Naara sa atong palibot. Kung makaspend tag 30 hours nga mag-travel para lang mutabang, spend 30 steps away from your doorstep. 30 steps, you can already find people in need. Og imo nang himuong 30 meters away from your house, kita nakagdaghan dihang nanginahanglan. Samot na yung imo nang himuong 30 kilometers imong baktas-baktason within 30 kilometers away from your residence, away from your church, away from your office. Kita yung kagdaghan kaayo nga murag gilinog ang balay, murag na banlas sa baha ang balay, kay murag dili balay og tao ang imong makita. Gahapon ngadto mis mga kapilya gipasiplatan nako, napo ka kapilya na nagaros ko kay nadagma ko. Nya natukod nako sa batong hait, basa-basa mangyuta dakin asa kong sapatos. Unang kapilya nga among gibisita, dagma dayon ko, ingon day ko sa kong unahona, unang paghidagma. Unsa man kapader, okay ra kapader nako, okay ra, pero sa kong hunahuna, sus paita gidayan. Sige miglakaw-lakaw kay di masod sakyanan, nay karsada pero gamay sad. Lakaw. Sa among paglakaw nagpasiplat ko sa mga balay nga among giagian, pastilan gyud, naagi balay nga maguwang lang yung jutay sa ads baboy. Aka mo kibaw mo, anak. Kibaw ta, anak. Ato ning lakaon, ato ning sakripisyon, kitang tanan, tibuok Pilipinas, buhaton na nato, dili ta mutugot unta, nga naagi pirti ka extreme nga balay, di asay pirti ka extreme ka dato. Og makahimo, ana, ang ato ragyong slot, dako kay ikatabang kay ipasalig nako ninyo gamiton gid ni nato para sa simbahan ug ang simbahan gilangkuban sa tanan nga mga taong nanginahanglan. Na ato nang buhaton. Pero dili sa kumingon nga slatra, pwede gid mo direct ngadto, pero kay hiniusa man anhita sa slot. Nya ang paglimpyo sa atong palibot, ang atong LGU, ang atong mayor, ni hangyo gyud nga tabangan natog announce ug tabangan natog trabaho ang paglimpyo. Mao nang do nata dinhi Trust Cebu. Unsa to nang trust? Transparency, religiosity, unity, service, and technology. Uy, ni-function na dahil atong kamera. Naka-live stream na ta. Kita na mo sa kong Naongs TV.
tanawa. Dagko na kitag kamera. Ako niya nang papukusan ka ng matug. Ako nang papukusan. IT, basta nanay maghumili ko, taas-taas man ko humili. Nanagan matug, fokusi niya, i-flash dihas TV. Kana yung inigaga sa laway ba, fokusan na yan. Naabay, kamera gikan diri, padong diha. Naasay kamera gikan dito, padong diri. Ala, patay mo diha. Ako yung naipatanaw-tanaw. Bitaw. Salamat kay ninyo, technology. O niya, unsa man tong Cebu? Clean, economizing, beautiful, useful. Ato nang gina-practice diri. Dad-anas inyong panimalay. Nakamatikod ra ba ko nga dinis atong palibot karon? Wa na kayo manglabay sagbot. Atong pakpakan hasta diya sa atong may parkingan kana igdayong gawas paka mla naglabay diha. Karon nalimpyo-limpyo na. Ambot ka sunod semana, di ba ka mo balik? Basin pa. Ana, maglimpyo hay ta. Magkuntis tag panglimpyo. Maglumba tag panglimpyo. Bisan ang kinagamyang plastic, limpyo ha. Nya kanang malata. Ayaw na nag-ilabay para nga to ipasakay-sakyanan. Gabaho-baho lang nasdan. Saan man, ilubong na diha sa inyong tugkaran. Himuan ang compost. Himo mong compost pit. May nang anhara na manimaho sa inyo. Di masa na manimaho, kaya inyo man ang tabunan. Anton malata. Maglungag-lungag lang ko tadiha god. Ipamutang lang ang mga malata. Sunod di mong kuha na. Kuha na. Abono na. Fertilizer na. Mausa ni ato din maglungag-lungag ta diri sa luyo. Aron ang kanang malata tanan, anhara na to ipamutang. Ang ato na lang yung ipadaan atos basurahan, kato na lang mga plastic. Ana, nya kung mahimo sa inyo recycle ang mga plastic, recycle lang. Himuan na ninyong plato. Plato ba? Ano yung kanan? Dito sa prisuhan, kana mga sudlan na sa ice cream, mao tayo ilang plato sa mga piniriso. Ana, ilang kuanon, nya ilang baso, kana mga coke, ilang ipamutlan. Baso na. Ana, di na ta mamalit dito sa kuan, tindahan. Kana na lang god kana mga sudlanan sa coke nya nasa uban na butangan og gunitanan himoa butangag yuta butangag mga tanom-tanom sos mga agbati kangkong mga kamatis suda na mahimo na siyang garden ana lang god limpyo sige asa naman ni padong atong humilian lagi magtinabangay ta sige manindog na ta. Nobina sa mahal nga Birhen sa Pilar. Mga igsoon sa iyang halawom nga pagpaubos o kamahigugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan, diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pagampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikalimang adlaw sa novena. Maghimaya ka Maria, ulay nga esposa sa ulay uyamot nga si San Jose, nga gipun-an mo ingon sa imong igsuon sa pagtuman sa mahingpit nga kaulay nga gisaad mo sa Dios nga atong Ginoo gikan sa imong pagkabata. Maghimaya ka haligi nga dili madaog nga ikaw man o senyora ug sa ingon nga kakusog ug kalig-on nga nagadayon ka sa kanunay ug malig-on ka sa kanataliwad-an sa mga kapaitan nga gibati sa santos mo nga kasing-kasing sa tibuok nga tuig nga gitug-an sa Dios sa pagpahibalo sa ulay mo nga esposo nga si San Jose sa dako nga misteryo nga nahimo kanimo ug sa nasinati mo sa tumang kasakit ug ang kahimtang nga paghupay kanimo sa gamhanan nga bukton sa Ginoo. Miantos ka niining tanan nga mga kasakitan sa paghilo mo aron sa labi mo nga himaya. Nangamuyo kami kanimo, Senyora, ug inahana mo sa Pilar
tinunaw ang among mga kasing-kasing sa mga luha, nga paambiton mo kami sa kalig-on o kasibot mo, aron dili matandog ni mapukaw ang among mga kailibgon nga dautan sa mga kalisdanan nga ipadala kanamo sa Ginoo tungod sa dalan sa mga binuhat, diha sa maluluy-on niyang kamot, hinunua ngani ingon sa mga malig-on nga haligi, manag-uyon kami sa Dios niyang kabubuton, nga gipangayo namo kanimo tungod sa alagian sa debosyon, nga sa bugos nga kasing-kasing, gisaad namo kanimo pagbaton, kay aron tungod kaniya, tugutan mo kami sa labing angay sa kaayuhan sa among kalag. Amen. Sa hilom atong pangayoon sa Ginoo, pinaagi sa putli nga inahan ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, pinaagi sa Berhen sa Pilar, Ginoo dungga kami. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mutanyag ug moabi-abihong kapuy-an, sa atong labing ubos ug kabus nga mga kaigsuonan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nabalaka sa mga lumalabayng kalinga ug lingla sa kinabuhi, muila sa kabililhon sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga sama kang Maria, piliin nato ang mas maayong bahin ug hangpon sa Jesus sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon, mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga giantos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga sihalang diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa walay katapusang puloy-anan sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Ginoo, dungga kami. Tanan, makagagahom o way katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos uyamot nga inahan, ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya sa ibabaw sa usa kahaligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo, tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan ug paglaban, nga madangat ang gipangamuyo namo kanimo sa kinasingkasing ug kamapaubsanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
ako kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayuwawan sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santos nga Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa daigon ang nagaanib sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita sa pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Manamong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong ingarihan, ng imong pagmumot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kahanan. Mga
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom nga Diosnon. Nya mulihok rani kung naagi tay pag-ampo sa santos nga rosaryo. Salamat sa maampuon og manggihatago nato mga kaigsuonan. Padayon tagpalit og slots, ang atong grace tag 100 pesos per slot, na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing mga projects sa parokya, tag 100 pesos gihapon per slot. Unya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya kining atong DPR para sa atong itabang dito sa mga nanginahanglan tag 100 pesos per slot. Why limit? So ato ning tabangan kanunay. Unsaon to pagpalit og slot? Una, anhis atong opisina mamalit or sa atong mga agents ngadto sa kapilya, mamaligya or panahos Domingo nasay mamaligya. Niya ang atong pagdeposito sa atong bank accounts, pwede sa ninyo buhaton kaning atong bank accounts nga atong ipakita sa atong screen or sa atong GCash. Ang akong GCash napuno na, so dinhin nilang aning ubang mga GCash accounts o di pa puno. Unya mas maayo gyud sa kwarta padala kay way limit. Nya siguro alang kaning mga ngan nga atong gi-flash dinhi mao ni ang atong gipadad-an, ayaw sa ubangan, ayaw sa ubang GCash. Tanawa gid ni siya. Unya padayon sadta sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Doon na ni 270,000 ka subscribers ug mo 280 gani na karon adili na ako no na masidaghan diya nga Padre Siano gyapon. 270,000. Sige lang mag-view, like, share, o subscribe every day. Makatabang na sa atong parokya, katabang sa atong mga kaigsuunan nga makabati sa atong mga misa, atong mga pamalandong. Unya, ang atong duaw patron, ngadto sa mga kapilya, sa atong segunda patron, nagpadayon. Iyampo nato nga unta ang pagsuroy ngadto sa kapilya, magmalamposo na tag napo ka kapilya kada adlaw atong suroyon. Nya padayon ta pag-practice og sibo. Sa tunang sibo, clean, economizing, beautiful, and useful. Namalandong pamikaron sa ato sad nga umaabot nga mga projects. Ang pinakadako-dako natong project sad kining pagtiwas sa kampanaryo, paghimo sa atong adoration o ang paghimo og social halls nga bisag dili lang gyud kayo nindot basta naa lang gyud tay mga kamitingan nya makabalhin sa medias kumbinto kay ang architects nato, ang mga structural engineers ni recommend na gyud nga usbo na gyud ang kumbinto. So mag-tent lang siguro mi ngadto sa loyo. Anya naadi ay initial nga good news na natay schedule dinhi gidawat na sa Sweet Notes nga mag-concert sila dinhi sa atong parokya. So ang initial date December 14 pero amo pa nang i-discuss nya Finance Council o Pastoral Council mag-create niya taan na og committee kon madayon gina siya. Usa na sa atong pamaagi sad sa fundraising ang Sweet Notes. Kaila mo Sweet Notes? O wa mo kaila, ila-ilahala niya igari dire. Una nilang anhig Cebu, birthday to nako 2023. Nag-concert sila dito sa
parokya sa San Vicente. Human ato, porti na nilang daghanang engagements din sa Cebu ug Visayas. Karon di na sila ma-reach, no? Pero amay na lang kay naka-reach na ta nila. Hopefully, basin pag madayon. Salamat sa sweet notes nila ni BJ ug ni sanang iyang asawa Charlotte. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria.